Faded waiting photograph. Wapo sa bo. You and me in our first dance. Okay ni. After all these years. Musaka na ni karon. Taas na. After all these years, you stood by me the days and nights that I was gone. Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagabalikan og react bali si Jason Padua bali sa iyang pan cover gyapon o karaoke cover na didto sa mall. Atong tan-awon kung unsa pa ang iyang pagkakanta ni sa kanta sa Journey bali nga "After All These Years". Oo, nindot po kayo. So, tanawon nato kung unsa po ang iyang pamaagi, unsa po ang iyang pag render bali ani nga kanta o na ba si kaugalingon nga version bali. Ato pong tanawon kung iya bang gibag-o o na ba si mga ariglo nga gibuhat o di lang yung sa kwan sa Journey. Tanawon nato kung unsa po ang iyang performance ani o sa iyang tingog bali. Okay? Sige. Sa mabag-o diha nga nakita sa atong video unya pas matinga mong atong giputol, putol bali kana ato nang gituyo kay kita usa ka reaction video man, maghatag tag opinion sa o insights ka kada putol diha dayon kay para di na nato malimtan pa ngadto sa katapusan o kung napa man nagay ikadugang nato ngadto lang sa katapusan niya. Kung kamo di mo ganahan nga naay sigig tabi o naay nag-react o sama nga ingon ani, pwede man pud mo tan-aw ngadto sa original nga video ani. Ang link ani atong ibutang sa description. Okay? Sige, di na ta maglangay, paano matay lang gihuwat, magsugod na ta. Okay, sugod na ta. "After All These Years" by Journey. Faded waiting photograph. Wapo sa bo. You and me in our first dance. Our eyes are closed. We're lost in one sweet embrace. Since those days, the world has changed. And our love remains the same. God knows we've had our share of saving grace. And I'm proud of all the blessings. Ay, sa iyang tingog karon din, makita na to nga dili o madungog na to nga dili gid ingon susama sa mga singer bali sa kuan Journey kay mga tagning magitug tingog sila Arnel Pineda, tapos sila basta mga singer sa kuan eh, grabing mga tag-as mo ng tingog, pero kini taas mo gihapon sa tingog pero na siya lain po nga kuan bali o texture bali sa iyang voice bali nga na pagka makakuan lagi ko para atong kuan na pagka kuan ba kanang bali na ipagkapagaw nga o di kay ingog pagaw kayo, kuan lang na pagka kuan kuan kanang murag paminawon nimo nga paminawon nimo murag si Erik Santos gali o nga tingog. Ato padayon sa taha. You have given me. Okay. The mountains we have climbed to get this far. You learn to take the laughter with the tears. After all these years. You make it feel brand new after the fires that we walk through. Against the odds, we never lost our faith, and our house was made our own, where our children all have grown. So dato po makita sa iyang tingog karon o madungog sa atong sa iyang tingog karon nga grabe gid ka kuano kanang bali linis kaayo ba nga walay walay sa mga nota gid iya ging sundugon, bali kanang walay lain nga mga Mga adlib-adlib bali ba, normal ra bali nga kung unsay ipagkanta sa Journey bali. Mao ra po'y iyang gikuan nga mga nota bali nga iyang giigo bali. O wa na ingog daghay palami-lami ba diha o daghay mga adlib-adlib lagi ba. Precious moment time cannot erase. Make a living up and down the gypsy highways. Seasons that we better share apart. Somehow in my heart I always keep you near. Okay ni. After all these years. Musaka na ni karon. Taas na. After all these years, you stood by me the days and nights that I was gone. After all these years, you sacrificed, believe in me, and you stood strong. 'Cause without love, there's nothing left to feel. After all these years. Uha man gyapon niya. Grabe ka kuan man gyud kayo, wa man ingog amot lang pud kong giubsan, pero sa akong paminaw sa music bali nga kuan, original man nga kuan o standard bali nga pitch bali o ang iyang kuan sa tugtog bali, oo, standard bali. Oo, puha man kayo niya. Murag wa siya ni la wa, murag wa man kayo ning nilain ing naong bali. Oo, kay ang uban ba mo grabe nang siyagit ato. Pero sa iya normal, murag normal na ba? Ngisi-ngisi ra ba? Taas. After all these years, you stood by me the days and nights that I was gone. After all these years, you sacrificed, believe in me, and you stood strong. Kung sa uban galing ang magkanta ani nga kanta, grabe man ka, murag mo pag mo siyagit na bali, murag mulain ba ya ang diction bali o malain na ang pagkuan ang iya, maayo gihapon nga pagkakuan. So kuha gihapon ba, hit perminti ang iyang nota bali kung unsa ang sa Journey galing nga kuan. Iya pod nindot isig tingog pod. 'Cause without love, there's nothing left to feel. After all these years. Okay, nice. Okay, ato na pong nadungog ang usa ka cover bali sa o karaoke cover bali ni Jason Padua bali sa kanta nga kuan, "After All These Years" bali. Sa Journey ni siya. O nindot pud ka nga kuan, daghay mo kanta gyud ani nga kanta, sunod kini taas man gyud kayo, pero maglisod ta ba kay tungod sa kataas, murag mulain atong mga tingog, mulain pagid ang naong pagid, di ba? Mulain naong, pero sa iya, oh, normal nga pagkakanta ra bali. Sunod bahin sa pagsinggit na niya, kuha gyud kayo mo paggamay pud sa iyang tingog din, ang iyang diction pud, mo wa gid lain ba o nindot ka pang paminawon gali kung makakaon gid ko nga hinuon naka apil naman lagi ni siya sa Tawag ng Tanghalan, pero mas maayo gini porsige perminti siya, sige siya kanta gihapon, magpadayon kay di man lang kaingog diri diha ra siya taman sa Tawag ng Tanghalan. Pwede mo po siya na muutro na pod siya, daghan may mga competition balibahin sa pagkanta nga pwede niya apilan. Moapil di siya sa The Voice di ay, o di ba? Sa unsa kung di lang siya diri sa Pilipinas, pwede mo apil siya ngadto sa international o sa gawas bali para ng EGT diri ba sa kan kaha sa daghan. Basta diri lang sa Asia, Asia's Got Talent, ano ba? O di man kaingog kuan kay nindot gyud siya tingog gyud pod. Basta ang iya lang perminti practice si Jason bali kay para di pod makuha iyang tingog, so dapat na master gid nga kanta nga iya ging pambato bali sa kung moapil siya mga ingon ana kanta mga competition o talent shows bali. Oo, di ba? O, nindot siya tingog. Oh, sa inyo kasulti sa atong video karon, comment ninyo sa atong comment section. O, sa mga bago po diha nga nakita sa atong video karon nya wa pa ka naka-subscribe nya ganahan ka nga ingon ani nga klase nga video, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga ating upload. I-like na lang po para i-recommend ni YouTube sa ubang mga tao nga pakita ni. Okay? Ah, sige, di na ta magdugay. Hangtod sa sunod, ini si Indians TV. Proud. Bisaya. Peace out.